Kadagatan sa lungsod sa Cordova di nahimutang ang mga floating cottage at taas og level sa coliform bacteria. Mga personnel sa Environmental Management Bureau kung EMB7 subling mopahigayon og beach water quality check sa dili pa mohimo og final nga desisyon ang lokal nga gamhanan sa turismo sa lungsod. Ano ang report? Mihimo og surprise inspection sa mga floating cottage sa lungsod sa Cordova kaganihang buntag ang nagkadayang ahensya sa gobyerno. Kini naglakip sa mga taga Environmental Management Bureau 7, DOT 7, Philippine Coast Guard, Philippine National Police, Cordova Marine Watch ug DRRMO. Mato ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan, nasuta sa gihimong beach water quality check sa taga EMB7 niadtong Hulyo 21 nga taas ang level sa coliform bacteria sa kadagatan sa Cordova diin mahimutang ang mga floating cottage. They found out na i-need na to i-cure ang water sa Cordova. So mauna nga in that area wherein our floating cottages were located. So mauna nga nagkasabot mi gahapon, we have an emergency meeting with GovGwen together with the different agencies. Atol sa tigom kagahapon, uban ni Governor Gwen Garcia ug sa nagkadayang ahensya sa gobyerno, nahukman nilang mopahigayon og joint inspection karong adlaw sa mga floating cottage sa Cordova ug subling mukuha og mga water samples ang taga EMB7 alang sa ikaduhang pagsusi sa kalidad sa tubig dagat sa dapit. Samtang karong Domingo, mopahigayon og ikatulong beach water quality check sa dapit ang mga taga EMB7 atol sa peak hours ug atol sa low tide. Para dili ta masayop sa ato ang next nga buhaton sa ato ang tourism sa Cordova. The further evaluation for the result will be given to Governor Gwen this coming Friday, and we will have the meeting with the stakeholders or the owners of the floating cottages and the owners sa mga tindahan sa merkado, our temporary public market, this coming August 17. Kahinumduman niadtong Hulyo 5 mipagawas og executive order si Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan nga nagdili na sa pagpabarog og dugang mga floating og fixed cottages. Sa pagkakaron moabot na sa 102 ang mga floating cottage sa lungsod sa Cordova. Ning bag-o lang, may pagawas usab og executive order si Governor Gwen Garcia nga nagdili sa dugang construction sa mga illegal structures sama sa mga floating og fixed cottages sa foreshore area, mangrove area, public beach zone ug sa municipal fishing zone sa lungsod sa Cordova. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.